What's up guys? For today's video, naglaag mi diri sa Paseo del Mar. Ang Paseo del Mar sa kasikat na seaside park diri sa Zamboanga City. Kini nahimutang tupad sa makasaysayanong Fort Pilar Shrine o giisip nga sentro sa kalingawan sa Dakbayan. Nahimutang ang parke sa Daplin sa Basilan Street, diin makita nimo ang lawod ug ang isla sa Basilan sa unahan. Magbabago to. Paseo del Mar, Plaza, Zamboanga City. Daghang restaurant ang naay outdoor seating aron matagamtaman nimo ang bugnaw nga ayoy sa dagat samtang gakaon. Diri sad nimo makita ang isa ka sikat na dessert diri sa Zamboanga na gitawag nila Knickerbocker. Nasama pa nila dili daw kompleto imong laag diri kung dili mo ni matilawan. So obviously dili jud ay kompleto among laag. Diri sad ang opisyal nga sakayan kung gusto nimo moadto sa Pink Sand Beach sa Santa Cruz Island. Nindot kini nga dapit para matan-aw sa sunset ug mosimba sa Fort Pilar. Kasagaran libre kini diri. Gawas lang sa parking fee kung naa kay sakyanan.